up guys? Welcome to my YouTube channel. This is Sir Kuway Kanyeda again. Mga pila po takabulan guys, wala ko ka-upload ng videos sa po ang YouTube channel because na ako yung mga problema nga nagtabot sa mga pinangguhi. So, kato kayo ang sulbad naman. So, this time, palayon ta. Try na po na itong vlogging na po ito. Kaning vlog is nag-about ni ganina sa mga pag-adto sa Matinaw Inland Resort. Di ko alam ko siya mga footage dito ba lagi nag-mind. So, hope lang, enjoy mo. Without further ado, let's watch this. Gusto diyan tulak. Jadi kasaka kay taas kayo. Say hi. Oh, nag-vlog ko. Ha? Amaw. Sige na, video na kami. Sana boy. Wala boy. Aligo na ta boy. Ginoo ko. Ha? Nagapo diri ano? Nag-videoan sala na to diri bi. Facebook account mo lang ang Facebook. Jonah Pistanyo. Jonah Pistanyo. Silang lang. Okay ra on air mo hong kuan. Facebook account, Instagram. Ay, sorry ma'am. Ay, check naman ito. Alis ko. Say hi. Your Facebook account.
account na kay Instagram, na kay mga kuan, Facebook ra. Facebook ra. Tara. Ano ka rito ba? Mga pagmangkon ako, si Kenneth, si Jimboy, si Sir Jik, si Inday ug si Jonah. Sigong Waiting for the day! Guys, namin sa ibabaw sa kuan, namin sa ibabaw sa matinaw ng Russia play parang area nila nga dulaanan ba na basketball. Tapos sa babaan ni swimming pool na siya. Bababa. Hi, good morning. Niya ta karon sa gitawag natog Balubog Inland Resort. Natay mapabutan noon din eh. Hey, interview ta kate. Unsa man ang imong istorya may labot sa Malubog Inland Resort? Kani ang Malubog Inland Resort ni Ako siya. ako ipakita ang kuan, ang swimming pool. Mo ni siya ang opposite sa ginatawag na tog Matinaw Inland Resort. So di ay baw niya usa po'y lasa sa Malubog Inland Resort. Mo man ni siya ilasa, murag di pa siya parat kay di man siya dagat. Inland man siya, so tabang ni siya, sir. Dili ma'am, lagi na sila sa sumasa kung na tawag na experiensyahan 25% of chlorine, 25% of urine. Ang butoy pa sa book, sir. Murag parat-parat siya, sir, sa yung ihi na Oh, siya. sakto ka. Oh, mo ko na interview. Hi guys, ngayong hapon, kasi pangalan ninyo? Gusto nyo ikasulti about sa Inland Resort or Matinaw? Ayos no, di ba? Ikayo, sa po ilasa ngayon na tilawan sa swimming pool? Ha? Maraghihi no? O, wala nga lang, kahit 55% of urine na siya, tapos 75% of chlorine. Supaw, sumay, suman. Supaw, sumay, suman. Supaw, sumay, suman. Head, hop, hooray! Head,
Ang suman! Sopaw. Meron ba siya? Ay, naman gano'n. Paspas cake. Siupaw, siumay, suman. Siupaw, siumay, suman. Napasay. Siupaw, siumay, suman. Siupaw, siumay, suman. Nakuha sa amin na lang. Tata. Siupaw, siumay, suman. Siupaw, siumay. Siupaw, siumay. Thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel. Just click the subscribe button here and the bell for the notification. Thank you and God bless. Bye.